sa atong kalag, naliha lamang kang Ginoong Hesus Kristo nato makamdagan. Hiling kaponon, wala ninyo magkumbinsi nga kamo kinahanglan mga mobalhin o simbahan o reliyon. Wala usab kami miyanhi aron sa pagpangayo kaninyo kwarta o sinsilyo. Ang pulong sa Dios libre kini nga iwali o piling kaponon among gipangayo kaninyo ang hamubo nga panahon sa pagpangaladtong may tungod sa mensahe sa kaluwasan sa atong kalag. Ang kaluwasan sa atong kalag mao kini ang pinakamahinungdanon nga atong maangkon sa dili pa kita mobiya dinhi sa kalibutan. O gani mao kini ang tumong ug tuyo nganong si Kristo Hesus niani sa kalibutan. 2,000 years ago, nasayod kita na adunay Kristo Hesus nga gilansang dito sa cross. Namatay kinubong og kabanhaw. Apan igalay sud, katong iyang sakripisyo dili lamang haigo lamang nato nga handumon. Pinaabot pa na sa kinasing-kasing ang katong iyang gibuhat dito sa cross, ato katong saligan sa tibuok natong kasing-kasing na iyang gihimo dito sa cross. Igo na kato para sa kapasayloan sa atong mga sala. Pangantoy sa matagusa na kitang magkasasala magkaangkon og kapasayloan. Maingon man usab na magkaangkon og kaluwasan. Apan sa unsa man diay nga pamaagi na kitang magkasasala pagkaangkon og kapasayloan. According sa Bible, ang usa ka magkasasala siya lang magkaangkon og kapasayloan kung siya kinasing-kasing na nagasalig ng Kristo Jesus. Yes, mao kana ang kamatuoran.